Kining suguon ta, kasagaran gyud di kita kauyon. Mao na og magsige nagsinuguay diha sa panimalay or bisan gani dinhi sa simbahan or diha sa opisina, magsige na ganig sinuguay, magkagubot gina madugay og sa madali. Kamo sa inyong balay, wa mo magsinuguay, ha? Wa mo magsinuguay dito sa inyo at tanawa og nagsige mo sinuguay, gubot gina, naa gyoy magyawyaw, naa gyoy makasab-an, naa gyoy malatusan usahay basta magsigig sinuguay. Bisan sa atong katilingban, magsigig sinuguay, madugay magpinatyanay, ah. Suguay mong silingan nga palimpyuhan ang iyang kanal nga dili moabot sa inyo ang iyang kanal. Di ba? Sige mo ginawyaway ana. Suguan ang imong isigkatawo nga balhina ng iyang sakyanan kay giparking diha sa agianan, diha sa kalsada. Mapatyan gyud ka madugay. No. Aghan kayo ng nanay. Nakaron si Kristo nihatag siya sugo ug maura ni sugo nga dili makagubot, mao ni sugua nga makahatag og tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, tinuod nga kalambuan. Mao ra ni sugo nga makasulbad sa tanang problema nga atong giatubang sa kalibutan. Mao ni nga gitawag ni niyag the greatest commandments. Niya pila man kabuok sugo iyang gihatag? Sayon kay tumanon kay duha ra ka buok. Dinhi di sa kalibutan, duha ra gyud ka sugo ang angay natong tumanon. The rest pakapin na lang na. O kung duna pa sugo aning kalibutan nga musupak aning duha kana, magkagubot gyud ta. So di day lisod memorizon. Bisan pa gani ka ng 5 anyos, makamemorize na ani. Bisan gani ka ng 3 anyos nga bata, makamemorize ani kay duha ra gud ka buok. Ako sa una, gipamemorize ko anang multiplication table diri sa Luyos notebook kay pertim na kong buguas mathematics niya, kay mag-announce man nga inig kaugma mag-exam tag multiplication. Grade 5 ko ato. Perti gina kong memorize ana. Tudluan sa ko sa akong maguwang nga laki nga otros ang bugo. Siya kana naa di luyo anang notebook na di multiplication. Sige sa kong memorize dito, 40 masan daghanang kombinasyon diha. So naga nang 1 plus 1 times 1 hangtod gyud sa 9 times 10 ga kuha na, kapoy na memorization, pero naka-answer-answer gyud ko. Exam 1 to 100, kakuha kog 20. So may na lang kay katong primero, 1 to 100 addition, 0 man ko, 0 ko addition 1 to 100. Grade 5 na ko ana, ha. Ting bright ning inyong pare. Sige na lang, ito na lang tong kalimtan kay total 20 raman say kuha na ko antong. Pero kining sugua usa, duha ra ni kabuok. Unsa man? Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, nya higugmaa ang imong isigkatawo samas imong kaugalingon. Di ko no, di, tanaw na to, ma-memorize ba ninyo? Ready? Go. Pwede na mo mga matay. Sunan ka na, ka-memorize ka ning suguap. Matud pa ni Kristo dire, dili nakahalayo sa gingharias langit. Iyang giingnan ring lawyer, niya may lawyer din ni dool niya. Ngutana kay kani mga kuan god, kani manggong mga lawyers, ang ila ana balaod gyud niya, kanang balaod sugo man na. Mao gina ilang tun-an hangtod nga nangutana gid siya nga unsa man gyud kina tas-an na sugo or balaod. So balaod sa gugma. Ang root kuan niya, ang common ground is love. Nya kanang duha ka sugo, the application of love. So in short, usa ra gyud ay kasugo, love. Paghigugmaay or gugma. Kinsa man nato dinhi ang dili kamaong muhigugma? Taas ang kamot. No, pulos ta kamao eh. Pari, madre, kamaong muhigugma. Masakiton, dili masakiton, maiglawas, kamaong muhigugma. Bata, tiguang, kamaong muhigugma. Pobre, dato, kamaong muhigugma. Professional, way grado, kamaong muhigugma. Guwapo, guwapa, kamaong muhigugma. Batignaw, kamao sang muhigugma. Di ba? Kristiyano, dili Kristiyano, kamaong muhigugma. Hastang mga tulisan, mga kriminal, kamaong muhigugma. So kitang tanan kamao kitang muhigugma. So nana, establish na ang atong common ground. Anhi mo matter sa application. Unsaon paggamit ang gugma. Na karon, unsaon man paggamit ang gugma? Matod pa ni Kristo, unaha gyud higugma ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kusog og kalag. Mao na. Ilingi ay mong tupad. Ina, kinsay imong gihigugma, ang Ginoo o imong anak? Sige. Pangutana na. Kay usahay ra ba kasab-an nato ang Ginoo tungod lang kay nasakit ang anak or nasakit ang ginikanan nya, gisigihan nimog sugo ang Ginoo nga ayohon siya, wa gyud maayo, napun-an na hinuog laing masakiton, masuko ra ba ta na? Ah, wa na gihigugma na nato ang anak kay labaw nas Ginoo. Ah, nayo ba nasuko sa Ginoo kay imbis nga stage 2 cancer siya na hinuon na stage 3 na hinuon. Puwerte niyang paningkamot, na gani uban, sige kog palit og slot nimo, pader, nahurot na hinuon mi ka cancer. Hasta kuno iyang mga igsoon nga cancer na pero sige silang palit og slot. Yang saom na nimo ron. Way ayo ning Ginoo. Pero believe kay ko nila. Kini silang nag-text nako nga nangahurot kuno sila ka cancer niya. Sige na lang kuno sila magsugat-sugat ko kuno sila sa ospital. Mga mo nagsuon pero sige jud palit silang slot. Ana. Unsa man mo diya, naamoy cancer? Pamalit na mo daag slot, ay mo paghuwat nga makanser mo. Ay basig di na mo maulian. Pero believe kay ko nila, ngano ang ilang disposisyon nga mga matay ra gid ta. Nindot na nga magpadong tas kamatayon kung itugot sa Ginoo nga ingon aning paagiha, nagsigi kuno sila higugmas Ginoo og sa simbahan. Nindota, no? Kaingon ko, labaw pa mos pari og madre. Kaya usahay ang pari og madre maratol magnanay kanser. Maratol eh. Pero sila sige lang yapog palit og slot. Nya ang imong silingan, unsa man imong libakon? Di ka ganahan imong kaugalingon libakon, ngano mang libak man ka sa silingan? Di ba? Wa gyud libak ka. Nya kung ang imong silingan sexy kayo, nya ang imong bana gasigig tan-aw didto. Unsa may imong buhaton? Kasukan nimo. Ha? Ang imong bana ba gasigig tutok didto, nya sexy kay tanan. Unsa man ka, masuko ka sa imong silingan? Imong isipon nga mao to'y imong kaugalingon. So, mura ra sang ikaw mo'y gitutukan sa imong bana. Unya kay dito naman ni puyo ang imong bana tipon sa imong silingan. Masilos ka. Unsaon nimo pagkasilos nga mura ra man sag ika mo'y iyang gi tipunan kay mao man to'y imong kaugalingon. Ah, di ba? Ikaw mabuang mo sa taan. Mura man sa tag mabuang ana, pero mao biya na tinuod ang pasabot, ayaw tog kasuk-e. Kaluy-e. Kaluy-e. Kung nakasa ang imong bana o ang imong silingan o ang imong asawa o ang imong silingan nakasa pinaagi anang kalaway o kanang kaulag, adultery, infidelity, ayaw kasuk-e, kaluy-e. Muna diri sa atong unang pagbasa, nagpakiluoy ang mga Israelita. Kaluoy ang ilang gipangayo sa Ginoo. Ang ato sang ipanghatag, kaluoy, dili kasuko, kay maliwat tas demonyo. Kanindot unta kung mangayog kaluoy ang Ukraine ngadto sa Russia. Nya ang Russia sad maluoy sa Ukraine and vice versa. Pwede sa mangayog kaluoy ang taga Russia ngadto sa Ukraine. Kaysa tinud-anay, ang kinabag-ang katawhan karon sa Russia ug sa Ukraine ug sa tibuok kalibutan nangayo nagkaluoy ni President Putin ug ni Zelensky, "Please, hununga na intawon ang inyong gubat. Purti na namo diring paita sa among kinabuhi. Ilisi intawon og gugma ang inyong pagsigig pinatyanay diha." Nangayo nagkaluoy ang kalibutan karon sa mga leaders sa Amerika, sa Russia, sa Ukraine, Germany, France, kanang nagsuportahay ron diha. China, unsa pa na diha ang mga lugar nga mao'y nagsuporta aning gubat karong nagpadayon. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan, bisan kamo diha, bisan ako, hununga na intawon ning inyong pagsigi og away. Kay dako na kaayog damage, nangasira na ang gagmayng kompanya, nawad-an nag mga pagkaon ang lamisa sa mga nagsalig intawon ni ining mga kompanyaha. Nangasira na, labi na gyud ang mga export companies dinis ato. Shaky na kaayo ang ilang kinabuhi kay asa pa man ka mo export nga wa na may mudawat kay naggubat man. Kaluoy sa kalibutan. Kay ang kaugalingon mo gihigugma, dili ang silingan. Mao na nagpakiluoy na taron, kaluoy ang atong ihatag. "Alkansi ko, Pader, og maluoy ko." Di gyud ka maalkansi. Kay matod pas Ginoo, "Himuon nako ang inyong kinabuhi nga musidlak. Mapuno na mo sa kalinaw, wa na'y panag-away. Mubanos na ang kalipay ug ang kahimsog sa inyong kinabuhi." Ang Ginoo ray makahatag ana, dili matud pa niya diri, dili na ta magsalig ni ining mga binuhat sa tao, kanang idolatry nga mo'y makaluwas nato, dili ang Assyria, dili unsa to, dili ang mga kabayo. Karon di sa ta maingon nga ang mga tangke de gera, ang mga missiles, ang mga sa nina nuclear weapons, ang mga fighting jets, mga fighting planes o mga fighting sa na ano ng barko, ships, mga lig-on kay na tan-awon, pero di gid na makaluwas nato. Dili ang Armalite nga irakrak sa imong kontra nga mo'y makaluwas nimo. Nangapriso na hinuon o gani nangamatay pang uban. Gugma, kaluoy niya, gigugmaa ang Ginoo kay mo'y naghatag aning tanan. Mura naman hinuntag mga iro nga gilawgan, nagbugno naman hinuon, nangagisi na nung dunggan, nangasamad ng mga simod. Imbis unta to makakaon, gabugno naman noos pagkaon. Gihatagan ra tas Ginoo og kinabuhi, gitagaan ta aning kalibutan na nag-away naman hinuon ta, nagpatay naman hinuon ta nga di man unta ni ato. Mao na nga nangahimutang mga bugo. Diya ra ba to'y naingon ako, ikaw pa ba hingan kag bugo, otro ra ba sa kang bugo nako bitaw. Pero arang-arang na lang ng bugo nga nakailag Ginoo kay mahimong wise. Arang-arang na lang ng bugo nga nahigugma sa iyang isig kabugo kay mahimo na siyang wise or bright. Kay kanang bright nga nagsigig dumot sa iyang isig ka bright, magpinatyanay na, mahimo na silang bugo. Lingay mong tupad. Yung naunsa man ka, wise? Wise ka? Pangutan na. No, na. Mao na nga, ingon des Kristo, maalamon ang imong tubag. Kay ni affirman, ni kuan ba, di support ang lawyer, "Tinuod gyud na, Lord, tinuod na, Lord." Labaw pa na kanang paghigugma sa Ginoo ug sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon, labaw pa na sa paghalad dito sa simbahan, labaw na sa tanan nga atong ihalad sa Ginoo. Ingon din Ginoo, "You have a wise answer. Maalamon ka." So kana din nahigugma, bright na. Kanang di ka mo mahigugma, bugo na. Oh, na. Ako sa una, sige lang ko kahagbong. Pero kay nahigugma man ko sa pag-eskwela, ani padayon kog eskwela bahalag bugo. Sa may nahitabo, sige na kog ka-honor pag high school o college. Oh, dito ta. Hangtod karon honor gyapon. Oh, nya unsa man na? Ako din na. Dili oy, gamitono na para sa uban. Ano na, hinaut unta kamong namalit og slots, padayon mo sa inyong gugma sa pagpanghatag, bahala nag-unsay sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay way sitwasyon sa kinabuhi nga mubabag nato sa paghigugma sa atong isig katao. Way makababag ana. Way rason nga makaingon kan di ko kahatag sa akong isig katao tungod kay naa ko'y daghang panginahanglan. Sa una, gaatiman kog amahan nga paralyzed, maguwang nga paralyzed, pamilya nga perting pobriha. Nya gamay kay kog income, tabang pas akong mga silingan, tabang pa sa simbahan, hatag lang gyapon. Hinuon maglakaw gyud ko nga usahay wa nay plite. Wa na say bugas. Nya wa ko kapalit anang refrigerator, TV, kanang lamisa, kanang mga lingkuranan, bisag kana na lang plastic, galisod kog palit ana. Way doorknob ang among pultahan. Ang bintana, way jealousy, butangan lag sako. Mao ra nay akong kahimtang isip tao. Pero daghan kog natabangan. Karon wa naman jud hinuon ko'y balay. Ako ba personal, wa na ko'y balay. Way asawa. Way balay. Kanasang sakyanan akong gisakyan sa parokya man na, sa simbahan man na, di man na ako. Usahay gani sa driver man na. Wa na ginoon. Nya, ang sa may nahitabo, perti na ginoong daghana sa natabangan. Daghan ang nakabalay, nakayuta, ano, daghan ang natukod tungod kay wa ko magtukod para sa akong kaugalingon. Muna kini inyong pamalit nga slots adto gini padong sa katawhan sa Dios nga nanginahanglan. Nindog ta.